Dili na punta, what do we possess in union with Yeshua? So reminders lang siya kay since spiritual warfare, dili mo makita ang kaway. Pasabot gani spirit, klaro na rowa. Ibig spiritual warfare, dili mo makakuha ani kung maglakaw mo sa pananaw, no? So kanang gingon, for we walk by faith not by sight. So ang atong gubat mura mo ani gitaptapan. Mura gitaptapan inyong mata, imagine buta mo ani. Tapos ang inyong pananaw kaning atong sight, dili ni pwede nimong ipairal, pildi ka. Kung maglakaw ka sa pananaw, pildi ka. Magnakaw ka sa emotion, pildi gyapon ka. So ang involved ani karon, di ba, namatay body, soul, o spirit. Mawala ning duha. Dili ta focus. So kinahanglan ang pili nga pakigubat, dili ka maglakaw sa imong pananaw. Ngano man? Pildi ka. Makakita ka sa sitwasyon, makakita ka sa kahintang, maapektahan ang imong emotion, makirid away ka, di ka kaaway, maluya ka. The same time, kung emotion ng imong basihan nga, unsa naman mo naman kung gidaog-daog, mo naman kung gi-oppress, mo naman kung gi-depress, pildi ka po ka. So, ang nature sa atong warfare, na nature sa atong gubat, walay pananaw, walay emotion, walay intellect, brain katanan, spirit yung ka. So, nakuha na to. Mao bitaw ni kani nga teaching dili ni gatudlo sa mga kasimbahanan. Dili na ni gitudlo sa tuwa sa ubang tanga mga, for example katong mga sa Africa. Kung saan nila pakigubat sa mga demon dito, demonyo pagkasta sa spirit, sa mga bad spirit. So gitudlo ni sila dito pero sa ubang simbahan wala ni sila gatudlo ni kay ngano man. Wa sila kabalo ug unsa ni nga nature. Kung saan pag-tig-away. So mabitaw ng spiritual warfare. Pakigubat sa spirito. Sa ako nang gingon sa inyo pildi gyud mo og maglakaw mo sa inyong makita. Pildi mo og maglakaw mo sa inyong pagbati. Pildi mo og maglakaw mo sa inyong kahibalo. Pildi mo ani So kinahanglan ang away nato spirit, faith, Di ba unsa man ang faith? Pagtuo ni siya. Pagtuo kay third eye imong gamiton. Dili imo gamiton imong first and second eye physically, gamiton nimo imong third eye. Unsa imong third eye? Ang imong pagtuo. Pero dili nimo ni makuha tanan. O dili gyud ka maglakaw sa spirit. So wala uban sa tuwa diri. Siguro uban ang inaw lang no. Wala gyud sila kahibaloan Pero ug gusto gyud ka makig-away, gusto ka moapil sa lumba, anang gingon I have fought a good fight of faith. Pasabot sa una gyud kay awayon nga pagtuo. So kinsa nimong awayon? Mga spirit ni siya, mga bad spirit ni. So mo ito spiritual warfare kay atong kontra espiritu. Unya ang tirahan ra ba aning mga daotang espiritu ang imong pananaw, imong emotion. Muong gina ilang target. For example tayo, nag-serve kasi, nangalagat ka sa Elohim. Ibiyaan nimong tanan. Here comes karon, ang pangalagad nimo, empty-handed ka, walang-wala tanan. Kung sa'yo, mutanaw kasi mong problema, luya dahil na ako anino, wala na ko'y kapanginabuhian, wala na ko'y asahan, wala na tanan. So, maglakaw kasi imong sitwasyon, maglakaw kasi yung pananaw, pildig ka. Or, sa mga imuhang gipangbiyaan, o mulantaw pakagbalik adto, pildig gihapon ka. So, mo itanay, tendency nga mo atras di ka. Na tendency nga magbalik ka. So, careful mo kay kinira bang spiritual warfare, since spiritual warfare itong topic karon, mo kung na lesson itudlo sa tuwa. For example, tudloan ka, correctionan ka, rebuke ka. So, maapektahan imong emotion, dito po muhong ang kaaway sa inyo Inunday ka, lagi. Notice ninyo, kanang inyong madunggan, sumala sa inyong pagbati, naghungong ang daw espiritu anak. Ang flesh ug ang spiritual world sa pikas nga bahin, maura na sila. Kining atong unod ug ang dark forces maura na og kinayahan. So mabitan ingon ang tulog ma-transform yung ka into another level sa spirit. Spirit nga diha na sa Ruach HaKodesh. So nakuha ninyo. So kinalaagi mo transformation. Dili ka maka-apil sa gubat o dili ka mag-usab. Pildi ka. Di ka kalahutay. Di ka kapadayon. Dili ka kahuman sa imong lumba sa away. So for example karon, what do we possess in union with Yeshua? Spiritual world ni siya. Inyo gyud ibutan sa una-una nga kini nga away espirituhano ni nga kalibutan, dili ni sa physical nga gubat. Spiritual ang atong gubat ani. Kinahanglan ang inyong huna-huna, ang inyong mindset, ang inyong paglakaw puro bit in the spirit. So for example, nagpray ka, what for? Pakigubat na siya sa espirituhano nga bahin. For example lang sa kuha, kanang usa sa gi-impress ako sa Ruach HaKodesh is kinahanglan mo tuo ka sa power sa imong prayer.
Tuo ka sa gahom sa imong pag-ampo. Meaning to say, kung naa kay giampo, turuan gid nimo. Di na ka mabalaka, di na ka mahadlok, di na ka mataranta. Pag ginala, ubuan sa imong gipamulong sa imong pag-ampo, mutuog gid ka sa imong pag-ampo. Otherwise, ug dili kay ka mutuo sa imong pag-ampo, pasabot, nagduha-duha ka sa imong giampo. O mo na ha, hinumduman gid ninyo. Kay spiritual warfare, ang igon ani igsoon, sight and emotions. Ha? Igon ay mga demonyo ang imuhang pananaw, ang imuhang pagbati. So, mo kaning sa mga batanon, ha? Dali ra kay ni sila mailad, matintal. Kay number 1 nga, galakon sa mga batanon ang ilahang emotion, ang ilahang heart. So, mga tentasyon, dali ra ni sila mailad. So, mo bitaw na nagikan sa pagkabatanon, sa physical, kinalan, dad-on gid mo dito sa pagligon sa pulong. I-train gid mo sila dito sa pulong, kaya ron nga maligon sila. May nakuha na to. Mismo kita, labi ng mga amahan, mga ginikanan, huwag ko igon sa demonyo sa tua. Ang imuhang sitwasyon. Labi na kung huwag ka tanawa, isunod banggo ka di karon, nagkalisod-lisod ka, tanawa imong mga anak. Ha? Sige, hilak-hilak, kaya makakon. So, meron na mga hong sa kaway. Na, kung saan umanat niyo pagbarong. So, mo ni karon ha, kining spiritual warfare igsoon, kung ani siya, kaning pahugtanay bakos ni sa pag-upot sa pulong. Kinahanglan, upot gyud mo sa pulong. Otherwise, kung dili mo upot sa pulong, hindi gyud mo. Kinahanglan, naagyud mo yung barugan na pulong. Kaya nga naman, di ba ang atong warfare, di sa kong touch dito ha, ako sa nag-explain sa inyo ha. Ang atong warfare, na atong itawag, butangin mo sa ulo, dayon sa imuhang lawas, dayon sa imuhang kamot, di ba? Okay, kabalo mo drawing. Then imuhang tiil, Kini mong ulo na siya shield. Muna gitawag helmet of salvation. Kada part sa itong body, naa siya protection. So, ang imuhang, diri sa imong breast, o sa imuhang lawas, ibutangan na diya o breastplate, no? Putamaya sa pagkamatarong. Kaya nga naman, gabantayan niya ang imuhang heart. So, naa na siya breastplate diha. Sa pikas mo nimo diri, naa ako kay gitawag og shield of faith. So, naa kay tami pagtuo. Sa pikas po di mo diri, naa ako kay gitawag og kini imuhang sword, sword of the spirit. Then diri po sa imuhang tiil, naa di ang gatong sandal sa pagmantala sa maayong balita. Kung hindi kasi kompleto ang imuhang shield, ang demonyo pwede ka atakihon diri sa ulo. So ingon kag tinuod bagog kang luwas nga wala ka mahupot nga giluwas ni kang Rabuneswa. So pwede ka magduha-duha. Na for example karon, ha? Giingnan ka nga tan-awa ra gud isulod manggod ka dinhi. Tan-awa nagkalisod na ka, dili ka gatubakon sa pag-ampo, dugay kay moabot imong pag-ampo. Wala kay tubag imong pag-ampo, dugay na ka nangayo, wa gyapon gitubag. Na unsa man imong pagbuntog karon. Kinahanglan gamitan nimo siya og shield of faith, gamitan nimo siya og sword of the spirit nga ang pulong. So kining tanan diri nga mga armor magamit na nimo. Along sa imong pakigubat mahitungod sa mga demonyo. So, kini mong heart. Tirahan niya. Number 1 na bagid ani nga dali kita mapiktahan sa dihang maigong atong kasing-kasing. Kaya nga naman, sa kasing-kasing naa din ha ang emotion. Ang balay sa pinaka-sensitive na part sa tao nga mao emotion. Di ba? Nga ang ating emotion depende na siya kung kinsay dako ay coverage anang emotion. Usa akong but pasabot. Kung sa imong weakness, for example, weakness nimo imong kaugalingon, weakness nimo imong anak, weakness nimo imong bana, tuwa dito ang sentro sa imong emotion. Once na ilagtan galit ang imong anak, labi nagmao gid ang imong sentro sa imong emotion, dali kay ka masilok. Dali kay ka mapanggol, dali kay ka maluya. Kay ngano, diigo ang pinaka-sentro sa imong pagbati ng imong mga anak. So, be careful ta, kay ang tirahan aning demonyo ang mga weak natok nga mga bahin. Imuhang weakness. So, for example, ulitaw ka, wala kay pamilya, wala ka tanan, singular ka. So, ang tirahan po niya sa imuha, kung sa imong weakness. Kung weakness nimo si Inday, dito kanya bilhan pirmi. Weakness nimo kwarta, dito ka tintalon. Weakness nimo laag, dito kanya pirmi hunghunan. So, bantay gyud ka kay ang tirahan sa demonyo, ang imuhang sight ug ang imuhang emotion. So, imo bitaw ning iyon ang pulong, for we walk by faith, not by sight. So, sa laklog na pagkastura, unsaon nimo ni paglakaw, kinahanglan wala ka tanat-ani, wala kay sight, wala kay emotion, blind ka. Naglakaw ka nga, nagsalig ragyod ka sa Elohim. Pasabot aning wala ra ka nang nagpaguyod ra gyud ka Rabuneswa, tabangi gyud ko kadi ko kabalo gubat, tabangi ko kadi ko kabalo dalan. Pero ni gyud ka muupot sa iya ha. Kaya nasabtan nato.
So mo ni ang warfare. So dili pa na unya pag-abot nato niya mahuman tani taas-taas man nga topic. Pagkuha ninyo dito unsay mga nature sa atong pakiguban. Unsay kanang pamaagi sa pakiguban. Unsay asa ka igon sa demonyo, unsay pag-atak sa imo sa demonyo, ug unsay puno pag-asdang batok sa demonyo. So mo ni. So ato sa hinumduman kung unsay ato mga possession. Possess ba? Unsa may possess? Unsa imuhang nahuptan diha kang Yeshua? Spiritual world ni siya. Ayaw mo paglantaw sa physical. Iyon yung imagine na puro ni spiritual. Sa spiritual world na kalibutan, unsay akong nahuptan or nabatulan diha kang Yeshua. Iyon na hiusa ko kang Yeshua. So what do we possess in union? In union ganay ka na inyong pakikisahan kang Yeshua. Unsa imuhang mga nahuptan? Inyo ginatimanan kay mao na magamit sa pakigubat. Mao na gamiton sa demonyo nga ipaduha-duha kaniya. Tinuod ba kang alagan? Tinuod ba ang demonyo ra mo challenge sa siya. Unsa iyang challenge? If, puro ni if. Di ba? If you are the son of Elohim, command the stones to become bread. If, ha? Oh. So ingnan po ba niya, ikaw ka anak man ka sa Elohim. Oh. Tumana ko na ni, himuha ko na ni. Mo na yung mga challenge sa kaway. So kinahanglan kabalugid ta sa mga pulong nga atong huptan. Okay. So number 1, what do we possess in union with Yeshua? So Romans 8 verse 17. Kung mga anak mga manununod sa Elohim. Kung mga isig ka manunod uban sa Bisaya. Kung mauman na kita nag-antos uban kaniya, aron nga kita usab pagkahimayaon pagtingog. Okay. So unsa may atong possession diri? Ha? We are joint ears. Meaning, nahiusa ta nga manununod. Joint ears. Natay panulundon. Nga atong ipanunod. So ingon diri, we are joint ears with Yeshua and therefore possess the blessings entitled to us. Okay. What do we possess? We are joint. Joint gali hiusa, ears. Manununod, ears. Manununod with Yeshua. And therefore, possess the blessings. Entitled to us. Okay? So we are joint heirs with Yeshua and therefore possess the blessings entitled to us. Pasabot igsoon, naagid kay dawatonon nga panalangin. Ingon nga nausa ta kang Yeshua. Galing lang ang puntos dinhi, makashare ta na nga panalangin, makashare ta na nga himaya if we suffer with him. Inumduman ninyo, mag-antos kita uban niya. Dili pwede nga ni dawat ta kang Yeshua, dayon wala gyud kay gihimo, nagpaabot ka nga panalanginan kaniya o dagang kanyang himaya, dili na pwede mabot sa imo ha. Kinahanglan naagid kay alantoson. Muantos gyud ka ingon nga manununod niya. Okay, nato ibasa 2 Thessalonians 2 verse 14. Ngadto ni siya mitawag kaninyo pinaagi sa among maayong balita. Ngadto sa pagkaangkon sa himaya sa atong Elohim si Yeshua Bisaya. Okay. 2:14. To which he called you by our gospel for obtaining of the glory of Yeshua. Meaning, atong mahuptan ang iyahang himaya. So, blessing gyapon siya. So, muna ni siya, no? So, number 2, unsa pay imuhang na-possess or nahuptan diha kang Yeshua? Mark 16 verse 17. O kini nga mga ilhanan, musunod kanila, nga nagtuo sa akong ngalan. Upagawas sila og mga demonyo, sila musulti pinaagi sa bagkong mga pinulungan. Okay, dito taman. Okay, so muna ingon diri, naapod kay power. We have power over the devil. O, atong na-possess is, diri is joint ears, blessing. So, diri is, we have the power. Ako nag-ingon, power niya, spiritual world ni siya. Naatay gahom over sa demonyo, over the devil. Over the devil, perform miracles. And heal the sick.
So, pwede ninyo na yung gamiton. Ha? Sa spiritual warfare, gamiton ninyo nga power. Sa ngalan ni Rabon Yeshua, sa atong gubat ani igsoon, kining spiritual warfare, gamit ni siya external o internal. Ha? Musay pasabot. Kining spiritual warfare, gubat ni siya sa gawas. So, naay mga demonyo nga mamisita sa atong panimalay. Example, witchcraft. So, diha na nimo gamiton ang power nimo. Unsa nga power? Sa ngalan ni Yeshua, imo siyang i-cast out. Binding and loosing. Binding and casting. Now, for example, nahin ibisita nga witchcraft sa inyo ha. Nagsi, quick, imo ato. So, may himoon. Naara mo din na din eh. Ha? I tell you, naana din eh. Oh. Actually, ang demonyo, manghandlok rin siya. Oh. Magpataranta rin niya sa imaha. So, sa ako nga mo pagpahawa. So, sa ngalan ni Rabon Yeshua, in the first place, magamit yung ka sa ngalan ni Rabon Yeshua. Sa ngalan ni Rabon Yeshua, ikaw, nandan mo, spirito sa witchcraft, ako kang ibugkusan. Sa ngalan ni Yeshua. Pahawak ka! Oh. So, muna siya, muna external na away. Ang internal na away, sunod nimo, kinahanglan gid panabang ni Rabon Yeshua. Unsaon nga ang demonyo ang sa gawas imong i-cast out. Na ug ang demonyo to sa imong sulod. Di ba naging ang pulong nga ang demonyo ni sulod sa kasing-kasing ni Judas. Sa tubo di ay ang demonyo pwede mo sulod sa imong kasing-kasing. Na karon by nature makasasala ra gyud ta. Daghan kay ta og mga sala o mga espiritu nga nasulod sa kasing-kasing. Wala pa man gawas. Di ba si Mary Magdalene, gigawasan siya og pito ka espiritu. Daotan, di ba? Hindi, ninara ba dito sa Luke 11 nga kung ang bad spirit mo gawas sa imong lawas, muadto na siya sa mga kamingawan. Kunya, magsulod-sulod na siya dito, asa siya makapuyo. Ngayon, kung wala siya makapuyan dito, mubalik na siya sa imuha. Yan, sabihin, makita niya ang imuhang lawas na empty, ha? Wala kay gipasulod ng mga pulong, wala kay gipasulod ng presensya sa balang spirito, wala niyo mubutangi og ruwa kakudis, o dito siya mubalik. Then magdala pa dito siya og another 7 bad spirits. So mo na ang sitwasyon aning tawhana, imbis unta kay gamay ra bisyo, ni samot siya ka bisyoso. O mo na kuyaw. Labi na karon kita o kamo nga nisugod na daghan ay gihawas, daghan ay gipang tangtang ang mga kaligahon. So once dali na ma-correctionan ta dayon natangtang sa imuha, pasunod gid kag pulong. Ha? So karon notice ninyo, I believe na ang matagos sa inyo ha, gipamuhatan ng gitsilhim, no? Ibuak-buak na, ginahinay naghawas, ginahinay nagkuhit ng mga weakness na nasa sulod sa inyo ha. O pasalamat mo sa ilahim, no? Kay mao man ay mga naasa imong emotion. Kaya ala ka parat pud ani kay ang mga demonyo dito na mga piyot sa imong emotion, sa imong pagbati. So mo nang mamuhitan man dali kang gamay dali nakakasilo. Ngano man ang nag-control anak mga bad spirit. So, manang take heed mo. Kinahanglan, kanina sa Colossians chapter 3 verse 16, let the word of the Messiah dwell in you richly. Pagpupulot din mo daghang pulong. Kaya maog yun na inyong pangontra sa inyong pagbati. Maka-overcome yun mo. Okay. So, wala no? We have power over the devil. Perform miracles and heal the sick. So, for example, kung nani, no? Kanang na yung mga masakiton sa atong panimalay, labi na og mga ginikanan, o pwede mo upandong sa mga masakiton. Before ta mo gamit og kining medication, tambal ba? Gamita sa anong power. Kaya banto man ang labad sa ulo tungod kay naay spiritong dautan nga nagsigi og kining sulod sa ulo nga sige kining samok, no? Munang labad yung ulo. So imo sa tong bugawon. Actually ang mga bad spirit man gud igsuon nagdala ni siya og mga sakit o nagrepresenta po ni siya sa sakit. So kinahanglan pwede po na nimo siya i-cast out. So for example kanang kalibog, kanang kahasol nga sige huhong sa inyong huna-huna, kanang pagduha-duha, kanang kabalaka, pwede na ninyo i-cast. Pwede na ninyo i-bind and cast. Pero spiritus, pagduha-duha, pahawa ka. Kanang ito, something na sige hasol nimo, papahawa agali na. Pahawa. Oh. Kanang mga, basta something na gahasol sa inyo ha. Ha? Panahon na ni nga, muaway na mo. Naatay power nga gihatag ni Abaylohin. So, ang inyo lang is gamitan na siya. Kanang mga espiritu nga dali ra nga muhaylo ninyo, muilad ninyo, mutintal ninyo, ibahin ang cast. Sulayin ninyo. Panahon na ning sulay na mo. Panahon na ning muaway na mo. Dako ni ikatabang sa iyong pagtubo, I tell you. Sa kuha, during sa akong pagkaulitaw, during sa mga times nga na ako'y mga kabalaka, mga pagduha-duha, mga kahadlok, murag na kami moon.
Dahil may bawaan man nimo o ni kalagyo ng daotang espiritu, kay mapulihan man siya peace. Na amang kay peace. Na ay hawang sa imuhang kinasuluran, na ay mahitabo nga murag nahuasan ka. May bawaan nimo kung daotang espiritu nga nagsamot sa imuha, kung naa pagali diha, sige na siya panutok, sige hasol. Kung may bawaan ninyo siya, sabing ipapahawa nimo siya, dili na siya mo samot, mapulihan na siya og peace. Dili na siya mo sige pagpanuktot, sige paghasol, dili na. Okay. Kaya na ninyo nga ma-exercise mo sa inyong power and authority. Okay. So muna yung we have the power over the devil, perform miracles, and heal the sick. Another good aning atong na-possess is, pakibasa sa Revelation 12 verse 11. Kung sila may buntog kaniya, pinagi sa dugo sa nating karnero, kung pinagi sa pulong sa ilang mga pagpamatuod, kung sila wala nahigugma sa ilang mga kinabuhi, antod sa kamatayon. Okay. So diri, we have the power over the devil. So natay power, batok sa demonyo. So naapog kay power over the blood. Sa ibot na kung pasabot diri. Gingon diri, power of the blood of Yeshua. So kaning gahom, no? Naa kay power of the blood. Kaning gahom sa dugo ni Yeshua. Unsa ni siya paggamit? Ang paggamit ani inani. For example, nakita nimo sa imong pamilya nga naay mga weakness. Then kabalutan nga tanang weakness sa imong anak baron, kabalutan nga maunay mo lead niya ngadto sa kalautan. Bali mo dala niya ngadto sa kalaglagan. So kita nga ginikanan ang imong ampo inani, kabaylohin. Tabuni intaw ni akong anak sa imong hamiling dugo, Rabon Yeshua. Pasabot igsoon, kung pirmi ka gitabunan sa dugo ni Rabon Yeshua, walay demonyo makaduol sa imong anak. For example, imong anak sige gahaso, aram nga anak sige gila. Unang-una, kinahanglan i-cast away, i-cast out nimo ng naghaso na espiritu. Then manghambo ka, habuni ni sa imong hamiling dugo, Rabon Yeshua akong anak. So, ako nang obserbahan, during nga, siyempre, kita ginikanan, di ba? Ang atong anak, may pa ni siya sa gagmay pa kay control nimo, mababili nimo sa mga ekson, na binagulakaw ka. Pero sa diha nga, nagkuhan ni sila, naanabit ni sila yung mga will, naaanin ni sila yung mga pamaagi. Na karon, ikaw ang ginikanan, tuwa ka sa layo, nangumpra ba ka, o ka syudad niya, kung saan yung pag-monitor imong mga anak? Tumoro gina akong prayer, wa Elohim, tabuni in taon ta akong anak sa mga hamiling dugo, Rabon Yeshua, tabuni in taon to nga, di sila mahilabtad sa away. So, believe in your prayer. Tuhuin nga, gitabunan. So, sadya akong gihimo, pagbalik na ko, kita nimo hapsay kayo. O, walay kasikas. Nga naman, nidulot ang imuhang prayer. Inaagi sa pagpatabon sa dugo ni Yeshua sa imuhang mga anak. O, hindi po na sa mga litawang danaga, Rabon Yeshua, gusto ko ma-preserve sa purity. Rabon Yeshua, tabangin ko nga, mahimo ko vessel of honor. Hindi ko matintal, tabunin ko pirmi sa imuhang hamiling dugo. O, hindi ko na siya. Ha? So, muna ikaanindot igsuon. Kay, faithful God si Rabon Yeshua sa di mo nawag ka. Tamunin gito mo na. Nya kani biyang blood. Kaning dugo ni Rabon Yeshua, walay salaan ni. Nga di niya mapasaylo. Walay tulo sa kaliwatan. Nga dili niya maputol. Inana naka-powerful ang iyang dugo. Inana nakagamhanan. Walay makalupig. Walay sakit nga di niya kayang ayhon. Dinagi siyang dugo. So, inana ka-power ang iyang dugo. Inana ka-powerful ng matabon. Okay, so munang power of the blood. Luke 7 verse 7, kibasa. Tungod nini wala ako sa akong kaugalingon. Naghuna katakos sa pag-anha kanimo. Apan ipamulong og ang akong tulugoon mamaayo. Okay. Unsa ni nga case diri? Case niya sa usa ka centurion nga naay servant. Unsa man ang centurion? Ining centurion igsuon og sakuan pa ni siya, kung wala ko masayop, ang iyahang rango ani sa panundalo, battalion commander. No? Usa ni siya ka opisyal sa Romano nga panundalo, dayon ang iyang servant nagdaot. So niduol siya kang Yeshua. Kanimong galit siya dayon, therefore I did not even think myself worthy to come to you. Ingon ang usa ka katong opisyal. But say the word and my servant will be healed. So unsa iyang giingon? Siya, oy Yeshua, bisan ako opisyal ko, daghang ko gidala nga mga tawo. Dili ko takos mo daw nimo pyo. Sulti lang ko og word nga kanang imuhang tulong igisulti, mo na makaayo sa akong ulipon. Unsa gihitabo dinhi? So ningon dali iyang gingon ko, I am also a man placed under authority having soldiers under me. I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. Meaning, dako kayo siya og power sa, siyempre, commander ka, no? Ug unsa imong isulti, maubig ang imong
imuhang pauban na sundalo o iyang ulipon iyang insulti mo ubay. So iyahan ang nakita nga iyang gidulang nga si Yeshua mas labaw pa niya granggo. So mo nang insulti, sultihin lang kung pulong kay kana nga pulong yung insulti mo na mo ayo sa konserban. So kung sa may ni labo ni Yeshua, when Yeshua heard these things, he marveled at him. So nadunggan to ni Yeshua atong centurion, natingala siya. No? Then he marveled at him and turned around him and said to the crowd and followed him, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. And those who were sent, returning to the house, found the servant well, who had been sick. Ha? So wala gali mo ato si Rabbi Yeshua sa panimalay na itong ulipon sa opisyal. Katulang yung gisulti nga pulong nga gipamulong ni Yeshua, mo iyahang gituan ng mayang servant, naayo iyang servant. Naunsa na kadako sa pagtuo. Ingon siya, sulti lang ko. Kaya basta makadungog ko sa imong pulong nga, ayaw ni mo akong servant, muna na, ina lang gayo akong ulipon. So mamit yung servant, wala yung kung makita inani kadako sa pagtuo sa Israel. So neto higayon na naayo ang iyahang ulipon. Unsa man nga power? Power over the word. Or power of the word of Elohim. Tingnan diri, power of the word. Masay ibot pasabot na ako. Kada promise sa Elohim, kada pulong sa Elohim, kung naa kay pagtuuan na, dako na siya kahimuan. So for example lang, kanang sako karon ha, sagaran by level man kuning ato ano. So ang atong paghupot sa pulong depende sa level nato spiritually. Oh, kani adto ang paghupot nako ning pulong, for example Matthew 6:33 nga pagsugod nako pangalagad sa Elohim, di ba? In that seek ye first his kingdom and his righteousness, and all these things shall be added unto you. So mao ta kung gisaligan nga abay Elohim, mangalagad ko nimo. Kabalo ko wala na mo support nako, dili nako suportan sa akong bagwang kay isupak ko. Wala lagi mo support nako. Ang akong pangutan tawo ba ako abay Elohim, kinsa mo hatag sa akong biste? Kinsa mo pagkaon nako? Umo gito ako Pero ang akong gisaligan nga matuo na ko, di lagi ko pasagdan ni Abel Elohim. Unahon lagi na akong pangita siya, unahon lagi ko pangalaga siya, di lagi ko nihilabtan. Na, muna magito akong nakinabuhi, sukad sa akong pagpangalaga. Ug hangtod karon, tinuod gid ay, wala gid mo makakatulong. So mumitan sa Tehillim 37 no, I have been young and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken. Gikan sa akong pagkabata, nagsalig ko sa Elohim. Karon natigulang nako, nagsalig ako ko sa Elohim, ug wala nako damha nga di gid biyahan nga bagay iyang matarong nga alagad. Iya gid ang providan. Na naapag siya pasalig. Kasi pasalig, no his descendants begging bread. O imo yung makanakan, dili na mapakilimos, dili na sige pangayo nga taga-imili kay wala. No, promise sa Elohim. Kung makapikam lang ka, katulong pa na lang i-extend pa niya sa imuhang kaliwatan. Inana ang power sa word. Kung naging ng tulog, be anxious for nothing, Philippians 4:6. Ayaw ka ba lang ka, tawang ira. So, kamo karon, barog na mong mga pulong. O kamo mga ulitawag dalaga, paghupot na mong pulong. Na ako'y pangutana sa inyo karon, ha? Kutod sa tanan ninyong prayer, isulat. Na amoy maghangyo wala. Muna akong challenge sa inyo, ha? Kutod sa tanan ninyong pag-ampo or bitangog need nimo or question nimo, isulat. Ha? Isulat ninyo sa notebook, Abay Elohim, kinahanglan ko ani, tanan ninyong prayer, tanan ninyong hangyo, isulat. Dahil ayaw ninyong kalimti. Pero hindi mo mag-check kung asa na natubag ani nga mga prayer. Nakuha ninyo? Yan ikaduha. Kini nga pulong Abay Elohim, ako ning isulat, ako ning giklaim. Dayon, isulat kung kanus na-fulfill ng pulong nga simuha. I tell you, sa inyo niyang pagtubo, sa inyo niyang maturity, makaingong yun mo, wala kay pag-ampo nga wala gitubag niya Abay Elohim. Ang tanan niyang pag-ampo, ang tanan niyang hangyo, gitubag niya. Kini nga pulong, gitubag niya, di pasagot yun niya. So, muna karon, ha? Tanan ninyong pangutana, tanan ninyong hangyo, tanan ninyong mga desire, isulat. I tell you, pag abot ninyong maturity, kanang inyong mga hangyo, di mo makaingon nga wala ma-fulfill, wala gitubag. Tanan tubag na siya. Yun sa ko nga proven na sa kuha. Naay mga desire na ko nga wala matubag sa kuha, pero dito gitubag sa kong anak. Still, dito bagya po ka. Diba? Dili umakat ang Elohim. Yung yang pulong, he who promise is faithful. Siya nga nagsaad nimo, matinud-anan siya. Importante lang ani, muhupot yung ka sa pulong. Kaya nga naay power ang
pulong. Okay, kuha na to. So, muna ang mga power ha. We have power over the devil, we have power over the blood, we have power over the word. So, kining word, aming mangguna siya nimo. Isa to na siya sa nagiban nga imuhang ikabatok, batok sa kaway. Okay, so naay power of the blood, power of the word. Sa Acts 1:8, ibasa. Apan kamo makadawat o gahom, human nga ang balaang spirito, moabot nganha kaninyo. Ug kamo mahimo nga mga saksi nganhi kanako sa Jerusalem, o sa tibuok Judea, o sa Samaria, ug ngadto sa kinatungyan nga bahin sa yuta. Okay, usa itong na-possess diha. Naa po kay power of the Spirit. Ha? Acts 1:8, di ba? Power of the Spirit. Diri sa 2 Timothy 1:8, ibasa daw ko. Kaya ang Elohim wala nihatag kanato sa espiritu sa kahadlok, apan sa gahom o sa gugma o sa maayong panghunahuna. Na? So, gawas ka na atay power, batok sa demonyo, napakay power sa blood. Pwede nyo ning gamiton. Ha? Gamitan ninyo ni siya. Inyo haning possession. Inyo haning katungod. Inyo haning nahutan kang Yeshua. Pwede na nyo ning gamiton. Naaday gahong pag-cast out sa demons, naana nimo. Ha? Sa ngalan ni Yeshua. Kaning power of the blood, power na nimo. Aba Elohim, tabuni in tahod ko. Wanto ko aning lugar, kabalo ko. Naana na ni mga power. Power of the word depende sa pulong nga imong nahutan. Yan, mahupot gyud mo pulong. Ha? Kaning kamot gyud mo nga motubo gyud mo sa pulong o maligton mo sa pulong kay that is power. Gahom na siya. Next is power of the Spirit. Ang power of the Spirit kanang inyong tongues. Kanang inyong baptism sa Spirit, power na siya. Siguro sa inyo naglakaw ang good mo sa tawhanon, naglakaw mag mo sa unod nga wala ninyo makuha ba nga kanang tongues, that is pagkanindot kay nga power. I tell you, ngano maka-pray man ko pray without ceasing, ngano makalahutay man ko pray 2 hours na to sa 5 hours, ha, tungod na sa power niya, ma-enjoy mo sa fellowship in the Spirit, kanang mag-pray ka, kanang pray and fast ka, o kay laing yaw-yaw katurang Spirit. Mo na to mo search sa tanang spiritual world. Mo na to siya imumit sa tanan. Mo na to tanan. Iyahan na ang tanan. Mga kabalatan nimo, mga siya na mo search ato, siya na tanan. Di ba dili power? Mo transform, dali ra ka ma-transform. Dali ra ka makasabot sa pulong. Dali ra ka may naupasan. Pag kadako kayo, so I wonder why ako mga sakop man di man mo mag-pray in the Spirit. Nakadako kay nagtabang sa inyong kauasan, sa inyong mga weakness. Dali ra kayo na ma-transform, anak. Dako, kailang tabang ninyo, nga nung dili man mo pray in the Spirit. Dako kayo nagkatabang. That is the power. Gani nga sa 2 Timothy 1:6, for Elohim has not given us a spirit of fear. Kaning kahadlok igsuon, di ba? Kada tao na magitay kahadlok. Kana nga kahadlok, dili na iya sa Elohim. Diba? Elohim has not given us the spirit of fear. Kung sa iyang gihatag si mo, but of power and love and of sound mind. So, ito ba day, hining kahadlok na naan nato, ha? Diba lang, mahadlok ka, kung sa'yo may tabo ni mo, kung sa'yo dangatan ni mo, kung sa'yo niya imong ugba, di na iya sa Elohim. Proverbs 10:24, ingon dito, the fear of the wicked will come upon him. Na, kung sa'yo mong kahadlokan, mauna mo dangat ni mo. Nakakuyaw di ay. Bismo ang kahadlok igsuon, inahalan ipagawas na nimo sa imong kinabuhi kay di na iya sa Elohim. Nya og naara ba kay kahadlok, i-torment ka niya. Sa ingon sa 1 John. Ha? Perfect love cast out fear. Kung nahimpit na imong gugma kang Yeshua, wala na kay kahadlok. Kay ingon diri, fear involves torment. But he who fears has not been made perfect in love. Kasabot di ay, kung naa kay kahadlok, mo torment siya sa imong kinasuluran. Saan ang torment? Muhasol ba? Hasulong kanya, mo ito ang tao, may kahadlok, dili ka kalihok. Naay gusto himo, dili nakahimo. Ano man, nahadlok siya na disgrasya. Dili ka kabug, dili ka kalihok tungod sa kahadlok. Ngayon naman, ang kahadlok dili mo ginaya sa Elohim.
Sumingkag. Nga naman lang ingon God nga, the fear of Elohim. Kato nga kahadlok, nga mahadlok sa iya, gikan gito sa iya. Pero kanang kahadlok sa tawhanon, dili na gikan sa Elohim. Gikan na sa demonyo. Gibutang sa imuha, aron nga hasulon ka, o dili ka ka-perform, dili ka kahimo, kung sa ipahimo sa Elohim. Para nimo. So, di ba? So, lahi lang ninyo. O, ito na sa kuha. Dugay ng tako. Dugay ng tako nga makahibalo og driving. Pero, kung sa'y nasa akong sulod, mahadlok lang ko madisgrasya, mahadlok ko mabangga, puro kahadlok. So, kung nakay kahadlok, wala yung hitabo. Di ba? Di ka ma-improve. So, bisag ka ng kahadlok igsuon, atang-tang na si mo, ha? Dili ka kaasdan sa gubat. For example, mubiya ka sa tanan. Di ba? Kung sa imong batyon, mahadlok kung wala na mo provide na ko. So, nagyapikan. So, nagyap ko na. Di ko mapikan kay mahadlok ko dito. Nagyap ko na. Naong sa ingon sa pulong. Ang Elohim, wala maghatag na itong Espiritu sa kadlok. Kasi yung ihatag, power of the Spirit. So, anak nato, mo galing lang, what do we possess? Wala na ito gamita. Kasi pagkadaghan, madila ako mahutan, ano mga ako man gamita? Muna gitawag ko mga pildiro nga mga magtutuo. Pildiro nga mga misyanik. Paano yung magkatang Yeshua? Di ba si Yeshua madaubay? Madaubay, pupunta ka. Ngayon, pildiro man ka. Ngayon, layo man ito kinabuhi kang Yeshua. Ewa ni mo gamita, unsay imuhang nahutan niya. So, gamitan ninyo ni. Pakigo ba ito, gamitan nyo ng armas. Baka lagi ng demonyo. No, ito itong, before ta nag-topic ng spiritual warfare, nag-topic sa taog, huwag kakunis. Yan o, naa dito ang tanang power. Mo ito imong puhunan, pag-asdang anin tanan. Okay, next, Revelation 12:11, nabasa naman na ito. Acts 10:42-47, nabasa. Ug siya misugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan ug sa pagpamatuod nga kini siya ang gitudlo sa Elohim nga mao ang maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Kaniya ang tanang mga propeta naghatag og pagsaksi nga pinaagi sa iyang ngalan si bisan kinsa nga nagatuo kaniya nagkadawat sa kapasayloan sa mga sala. Samtang si Peter nagsulti pa niining mga tulunga ang balaang espiritu mikunsad sa tanan kanila nga nakadungog sa pulong. Ug sila naiya sa pagtuli nga mituo na tingala ingon sa kadaghan sa miuban ni Peter tungod kay sa mga hintil usab ibubo ang gasa sa balaang espiritu. Kay sila nakadungog kanila nga misulti o mga pinulungan o mipadako sa Elohim. Unya mitubag si Peter, makahimo ba si bisan kinsa nga tawo nga idumili ang tubig aron kini sila dili makabautismohan nga makadawat sa balaang espiritu sama kanato? Okay, sa ito makita din nga ato pang nakuses. So, according dito sa Revelation 12:11, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. So, duha, di ba? Na-overcome nila ang demonyo pinaagi sa dugo ni Yeshua. O sa pulong sa ilahang mga testimonyo. So, mo itong, sa diyang si Peter, niyato siya sa balay ni Cornelius. Nagwali siya, may tungod sa testimonyo, may tungod kang Yeshua. Di ba? Patay na si Yeshua, ihalang gi-share si Yeshua. So, sa naitabo, ang balang espiritu ni kunsad ngadto sa mga Gentiles, kang Cornelius, o nangabaptay sila, bisa pagaling bautismo sa tubig. So, extra kayo nga pamuhat sa Elohim nga, unta, supposed to be, ayan ni mabadawat ang roka ko di, sa mo na kagbaptay sa tubig. Pero sila, wala pa mabaptay sa tubig, nadawat na nila. So, inana ang power sa testimonyo nga isangyaw ni Rabon Yeshua. So, the same rapon na sa tuwa. Imon diri, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. So, ibot pasabutan ni. Kita karon, ma-overcome na po ang demonyo, pinaagi sa mga testimonyo sa matag usa nga kini mo testimony inani mo ang testimony man God is na ay pulong. Then ang pulong imong gikinabuhi. So ang pulong nakita nimo ang power sa pagkinabuhi sa pulong. So kato din iyang outcome, kato yung resulta mo na to imong gisulti, mo na to imong gi-share. Mo na to ang testimonyo. So power gyapon na siya. So mo diri power of testimony. So kanang di ba
Lisod dili kini ipaambit ning pulong igsoon og yano-yano na nga pulong kaning mag-share lang tining pulong ug dili nimo i-relay ang pamuhat sa pulong sa imong kinabuhi dili ba ka masabtan. Ug pulong mga atong isulti diri basahon nato ning pulong kasabot mo. Yano lang yung pagsabot nga naman. Wala man ninyo makita ang pulong lumuhot sa mga kinabuhi. Unsa to ang spirit gikan sa spirit mugmuhon siya sa imong kalag, ang kalag sa ding makasabot siya. Dahil kuman siya sa imong flesh, muna din ito imong makinabuhi, muna din ito imong mapuyan. So, munang marilin nimo nga, gikan sa espirituhanon, makinabuhi nimo diha sa physical. So, nakuha ba ninyo? Meaning, ang iyang resulta ba sa pagkinabuhi nimo sa pulong? Testimony nimo. Mudang, akong testimonyo karon madaogon kay ko kay, kanang, naagi protection si Aba Elohim. Kung saan nga pulong mong gihuptan, katong Tehillim 23, katong Tehillim 91. O, di ba na ay power? So, pwede po na siya. So, muli nga diri, power of testimony. Holy, but not holy. Testimony. Okay. So, pagkadaghan na natin na-possess diay. Okay. Kanilang danig soon, daugon na gid mo. So, dili pa na nyo gamiton, ambot lang, pildi gid mo. Okay, another na possession na to. Okay, 1 Corinthians 2:10. Apan ang Elohim nagapadayag na kanila nani kanato pinaagi sa iyang espiritu kay ang espiritu nagasusi sa tanang mga butang oo sa halalom ng mga butang sa Elohim. Okay. So, unsay pasabot dinhi? Unsay atong na-possess? Sa atong nahuptan dinhi? Ingon diha ang espiritu, ha? We have the spirit or we have the wisdom. Actually, ang gisgutan ani niya is spiritual wisdom ani siya. Kani nga but Elohim has revealed them to us through His Spirit, for the Spirit searches all things, yes, the deep things of Elohim. So after ang gisgutan ani igsoon wisdom siya. Sa verse 7 ang ila, but we speak the wisdom of Elohim in a mystery, the hidden wisdom which Elohim ordained before the ages for our glory. Pasabutan ni Elohim has revealed them to us through His Spirit. Ang iyahaning kaalam. Ha? Ang kaalam niya sa Elohim. We have the wisdom of our Father. So, ang ato pagiging nahuptan is we have the wisdom of our Father. So, pangutan na karon, importante ba gud ning naatay kaalam sa Elohim? Importante gyud kaayo igsoon, I tell you. Ha? Kay sa ako nang giingon sa inyo ha, ang spiritual warfare nato, ha, dili ni away sa pananaw ha. Dili ni away sa emotion. Ang birahan sa demonyo ang imuhang mata o ang imuhang emotion. So kinahanglan mawala gyud ka ning tanan. Kinahanglan emotionless ka. Kinahanglan mo away gyud ka pagtuo, for we walk by faith not by sight. So ingon dito, we have the wisdom of our Father. So muna akong giingon nga naatay duha ka mata, di ba? Duha ka mata. Okay. Kani atong duha ka mata pildi ka na. Muna giingon mata wrong. Mata wrong. Kini atong physical eyes, hindi ka na. Kinahanglan na kay third eye. Gusto na yung third eye mo na imuhang faith. Muo ni mong ilantaw. Ngayon, kung sa ka-importante ang wisdom, importante po ng wisdom. Kaya kining wisdom, ha? Puro ni siya mga mata. Kining faith, mata ni mo ni siya sa imong paglakaw. Pag ilan mo kang Yeshua, kinahanglan kag mata na mo ang wisdom. Nga naman. Ephesians 1, ibasa. Ephesians 1:17-18. Okay, ibasa. Aron ng Elohim sa atong magalong Yeshua Misaya, ang amahan sa imaya maghatag anha kaninyo sa espiritu sa kaalap ug pagpadayag diha sa kahibalo may tungod kaniya. Ang mga mata sa inyong salabutan ingon nga nahayagan aron kamo mahibalo unsa ang paglaom sa iyang pagtawag ug unsa ang mga bahandi sa imaya sa iyang panulundon diha sa mga balaan. Okay, klaro ha? Ingon diha, ang pagampo ni Shaul ngadto sa Ephesians nga ingon siya di that the Father of glory may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. So ato pang amahan sa imaya maghatag kanyo sa espiritu sa kaalam ug pagpadayag sa kahibalo kang Yeshua. Unsay purpose? The eyes of your understanding being enlightened. Sa ato pa ang mata sa imong pagsabot mahayagan, that you may know what is the hope of His calling. Aron masayod ka ug unsay paglaom sa imuhang pagkatinawag ug unsay bahandi sa himaya nga atong ipanunod ingon nga kita mga balaan. Pasabot igsoon, ha? Kaning wisdom mata ni siya. Mata ni siya aron makita nimo si Yeshua.
Yan, kung wala kay mataan eh. O bitaw mo sa pulong, di ba? James 1:5, kung nakulangan magkaalam. Ang kalibutan, gihimo niya by wisdom. Ang tawag, gihimo niya by wisdom. Ang tanan restibo kalibutan, gihimo sa Elohim by wisdom. And kana nga wisdom, na kang Yeshua. Dili mo masabtan ang creation sa Elohim, kung kana nga kaalam, wala mahatag ni Elohim diha sa mga to kang Yeshua. So, kinahanglan ta ni Yeshua, nga mao'y kaalam ni Elohim. Muna makasabot ta. Nga makasabot mo ka sa mga tinagong butang. Tungod na sa kaalam. Sa Elohim, nga na kang Yeshua, nga nadawat nimo. So, pasabot di ay, mo ni imo hanghutan, we have the wisdom of our Father. So, importante ni igsuon. Kay, dako kay ni kahimuan sa imuhang paglambo. Dako ni kahimuan sa imuhang maturity. Mabito nang, ingon siya, di ba? Welcome, good and faithful servant. Good, na? Natay isa na, wise. Di ba? Katong, kinsa itong mga manggialamon nga nagpakaon, di ba? Ang basis diri is who is wise. Yan sa itong manggialamon nga mga ulipon. Pasabot, nakahupot ka sa kaalam. Gani, dako ko ni siya kahimuan sa atong pagtubo diha sa Elohim. Kaya ba na Chinese proverb, ingon sila, mo ni nako malimot ang grandpa. Ingon siya, ang kawayan, mo ni ang proverb sa Chinese. Ingon siya, the taller the bamboo grows, the lower it bends. No. Di ba ang kawayan? Sa diyang nagtubo siya, grabe siya kataas. Pero sa iyang pagtaas, muyokbo gid siya. So mo po na, damor nga motubo atong kaalam, damor putang muyokbo. Dili kay sige tagpataas, may tabo mabalik ka. The taller the bamboo grows, the lower it bends. Niyang ginako na malimtan nga kung magtubo na di ka sa espiritu, the more nga musakay mong kahibalo, the more gyud ka magpaubos. Dili kay daghan na kag kaalam, the more ka mogarbo ang mungka. So mapuno na gali mo og kaalam, diha makita ang pagpaubos. Mo sa mga away-away, sa mga kaigsuonan, binabili mo dawat og kinsa gisipyat, dili gyud mo mag-abot ug way magpaubos. Mo nang ingon diri sa pulong sa James 3:13, who is wise and understanding among you? Let him show by good conduct that his works are done in the meekness of wisdom. So sa pasabot, kinsa tong manggialamon og masinabtunon kaninyo, ipakita kani iyang maayong gawi nga pinaagi sa iyang mga buhat, gihimo kini sa kaaghop sa kaalam. Sa ibot pasabot. Ang tinuod gyud ay nga matured na, naanay meekness of wisdom. Sa kaalam ng ingahuptan, nakita gyud ang tumang yung pagpaubos. Dili kay damor daay ka nga mohingkod sa Elohim, damor ka nga mahimong nalidyabo sa pulong, damor kang mogarbo. No. Di ginamo. Damor ka nga mature diha sa Elohim, damor ka nga mapuno sa kaalam, mapuno sa kahibalo, damor gyud ang imong pagpaubos. Ang nya gipakita ra dili ra humble meekness. Di ba? The meek shall inherit the earth. Wala na lingon, the humble shall inherit the earth. No. The meek. Sa man ang meek. So kung ano ni ang level sa humble, ang meek, boss, gikistanan mo na meek. Mo na gikinahanglan. Mo na gikinahanglan dito sa new earth. Di ba? The meek shall inherit the earth. Sa man ang earth, mo na ang new earth. Mo ni ihang gipangita, mga meek ning humble lang. Pero ang humble, ano kay kinayan sa humble? Dungagi pa yun. I-increase pa yun ang imong humbleness. Kung sa may increase na to, ang pag-increase sa humbleness, pero sa padayon na paubos. So, the more nga magtubo ang atong kahibalo, the more po nga motubo po ang atong pagpaubos. Ang pagtubo, dili pa sa ka, paubos. So, wita lang, start pa sa diri, nagig ka paubos. So, letter B, victory. Gusto mo victory, di ka sa inyong standing karon, munaog. Then, ang ilihim na tayo mabayo sa inyo. Okay, ipadayon ta. Ephesians 3:19, ibasa. Ug sa pag-ila sa gugma ni Yeshua, nga nagalapaw sa kaibalo, aron kamo mapuno sa tiguong nga kaupnganan sa Elohim. Okay. So, unsa pa itong nahuktan? So, pagkadaghan na itong nahuktan, no? Siya arog di gini nyo magamit. So, muna inyong power, pakigubat. Ephesians 3:19, nag-ingon diri, to know the love of the Mashiach, which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of Elohim. So, ang design yun sa Elohim dahil nga puno ang yun ka. Kung saan nga pagkapuno? Pagkapuno nga, gikan yun sa iya. Godliness, holiness, righteousness,
ipuno niya sa imuha. Mo gini ang design. Dili siya gusto nga ang tao hawang. Ha? Kanang gingon nato the glory, di ba? Romans 3:23, ang tao nahagbong sa himaya. Ha? Actually kanang glory, unsay composition sa glory? Ang fullness na sa Elohim. Ang iyang kapunuan ba? Di ba ang tao sa diyang tuwa siya sa Garden of Eden? Face to face sila. Matubang sa Elohim. Pero sa diha na nga nakasala na siya, itabo na siya, nabutaan na siya. Itago na siya. Nga naman, nahawang na ang tao. Nawala na ang fullness sa Elohim. Nawala na ang holiness. Nawala na ang righteousness. So mo lang kanang gusto ko na ibalik sa Elohim nato. So mo na nga diri nga that you may be filled with all the fullness of Elohim. Punon ta sa kapunuan nga iya sa Elohim. So mo na atong goal, no? So unsa pa itong nahugtan? We have the fullness. We have the fullness of our Father. Okay. Galatians 5:22-23. O, naman natin, pakibasa. Parang bunga sa Espiritu mo ang gugma, kalipay, kalinaw, pagkamay ng tuson, kalumo, pagkaayo, pagtuo, kaaghop, pagpugong sa kagalingon. Sa mga ingon ini, walay balaod nga kabatok. Okay. So, para na ni. Ato namin yung election, di ba? We have the fruit of the Holy Spirit. So, ang panguntahan na karon, na ba ni sa tuwa? Mabitang nga ako siya, ako naman balik-balik kong explain, di ba? O. Ingon na panadlanan ta, so mo ni vessel kanya. So, pag dawat ni mura siya, binhian kanya o ruwa ka kudis. So, kay binhi man, kinalan matubo gid siya. O. Isa may makapatubo sa binhi sa ruwa ka kudis. Ang ruwa ka kudis sa tigyapon. So, ginahalan, matubo siya. So, muna imong patugdait sa balang espiritu, permanente gyud. O ito nang kinahanglan kag baptism sa Holy Spirit, kinahanglan kag infilling sa Holy Spirit, kinahanglan kag empowering sa Holy Spirit. Kay ang purpose niya nga katong binhi niya gipugas sa imong panudlan sa imong kinasuluran, motubo to siya. Sa diyang motubo na siya, muhingkod na siya, mamunga na siya. So tabangan na niya imong kinabuhi. Kung naa man galit ay love, kay by nature na gid ay love. So unang pag nahingkod na ang prutas sa ruwa kakudis, kani imong love, iha pa ng lukbon. Kung gamay imong joy, ang imong joy, iyahan ang dungagan. So add-on siya. Sige siya dugang sa imuha. Kung imong faithfulness, alhamon lang, sa diyang mahinog na ang prutas, sa balang spiritual, ang faithfulness, iyaha kang dungagan. So mo lang yung we have the fruit of the Ruach HaKodesh. Pero karon saan ang hitabo? Sa diyang mature na ang Ruach HaKodesh, sunod sa imuha. E nga naman, fruit man. Prutas, di ba? Namunga na siya. So, ang importante kayo, walk in the Spirit, live by the Spirit, filled with the Spirit, di ba? Mention na ninyo, tanawa na ninyo, gikan nila sa Matthew, paano sa Revelation, kaya hisgot yun nagpagpuro sa balang Espiritu. Now, di ka mapuno. So, kung saan ninyo, mawitan, angan-angan atong gugma, angan-angan atong kalipay, angan-angan atong self-control, angan-angan atong long-suffering. Dako, man kayo ni kahimuan. Kaya kung saan ninyo pagkigugma, sa dilit mo mahigugma, tanong yung tag, love your enemies. Pag kayo sa ganahigugma, managpiayon namang gali nga, naghigugmay ka ni Anto, nagkadugay-dugay mo lang, nawala lang gugma. Bisan mo naman naghigugma, wala yung mahang bana, sa din nagdugay-dugay na mo, unsa pa katong kaaway. Nawala kay Ruach HaKodesh. Sa ano yung paghigugma sa imong kaaway? Love your enemies. Na ang tulong naman, naghisgot rabag, wagi away. Gid ko, love your neighbor, love one another, love your enemies. Diba? So, dili niyo na mahimo kung wala mo hingkod ang prutas sa balang espiritu sulod sa imong kinasuluran. So, kinahanglan mo hingkod kita. Then, yung exercise ang goodness, ang kindness. So, tanan mo, operate na siya. Okay, John 14 verse 2, John 13:26, Luke 10:20, pakibasa. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagsulti unta kaninyo. Ako moadto aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Okay. So, sa may atong nabuhutan diri, we have assured places in heaven. So, sure kayo ang langit, sure kayo ang mansion. Ha? O na naging mensahe ko ganina, to death sa imong mga members nga nasa kalibutan. Pero before niya na, naging dito Colossians 3:1, set your mind on things above, not on the things of the earth. Nga nang ipuntil mang ginato itong hunawana na ito sa langit. Kaya ano, pagrin ka sa langit. O dito sa langit, to ang tanang giandang nga kalipayan niya, maling para nato. Tuwa mo.
Amen. Ha? So, I long someday yun nga, abay, kanindot na bagitana, no? Kanang itang fullness of joy, fullness of happiness. Satisfied din ka. So, na, we have a sure places in heaven. So, nakaimansion dito. Sa pagyod, John 12:26, nagingan siya diha, where I am, there my servant be also. So, muna itong panalang doon, mga ulipon, ha? Makig-uban na kita, uban ni Rabon Yeshua. Kung ang mga tinunan ni Rabon Yeshua, gimingaw ni Rabon Yeshua, kay, sa ako lang, nalang ko'y kamay kasinatian, kung unsa feeling ba, na nakikuban kang Rabon Yeshua, ang mga tinunan. Actually, kanang, na ay something na magnet. Dili maka-explain ang mga tinunan niya, nga nung, unsa gina kang Yeshua. Anang mawita si John de Villar nganong dot manggit kay Rabon Yeshua. Kay naay something yang na-feel nga natagbaw siya. Na-satisfied siya nga nakig-uban siya uban kang Yeshua. So dili to nawala sa iya. Bisan gali giunsa na siya. Bisan pag gi-excite na siya sa Patmos, ha? Katong yang feeling nga nakig-fellowship siya kang Yeshua, nakig-uban siya kang Yeshua, wala gito mawala sa iya. Ang joy, ang peace, ang satisfaction. Actually si John de Villar, yun know, okay, si tata kay John de Villar ba daw niya? Gitay asawa nita. Lagi kag mga andoy. Ingon ra ba kag naibog ra ba ka itong mga magtotoo nga ang mga igsuon nga naa sila bana asawa ni kung tagay ako ani ron. Ha? Ang naingon sa pulong, kinsa tong makadawat padawataw. Di po madawat, di po kapugso ni Elohim. Ha? Ang yunok na nay three kinds of yunok, na yunok nga kanang ang Elohim gyud nag-design sa mga yunok ka. Na ako yunok nga gi-design sa parents. Anak ayo nang gigminyo ibatik ina magminyo, di ba? O na ako yunok nga siya mismo nag-decide dili lang gyud magminyo kay malagad gyud ko dai. So muna, kana ko makaya ninyo. O dili makaya, dili ko tangingon nga di man niya makaya, posibleng na ako ni siya gift, na ako ni siya igasa para niya. So paabot lang ta unsa, ha? Unsay para nimo. Okay. Okay, we have a sure place reserved for us in heaven. A sure place, or we have a sure place reserved in heaven. In heaven. Okay? O, kani, daghanan ni siya, ha? O, mo ninyo hang, actually, o, sa spiritual warfare man God, kung naagit ka sa paglaom aning mga butanga, di ka maluya. No? So, John 12:26, o Luke 10:20, klaro na ginalista na yung ngalan sa libros kinabuhi. Na, posible ba nga imong ngalan sa libros kinabuhi, pwede ba mairis? Dili na. Pwede mairis? Dili. Pwede na ba mairis? Jeremiah 17:9 and 10, nag-ingon dito, atong nibiya sa buhing Elohim, ha? Ang iyang ngalan po, isulat na dito sa yuta. Diba, mamatay ang tao, butangan dito, great rest in peace. Ito na yung ngalan sa yuta. Kasi to. So, mo na ay kadelikado. Pwede ma-erase. Mo na, hindi kita pa-erase. Okay. 1 Corinthians 12:8-11. Kaya ngadto sa usa gikahatag pinaagi sa espiritu ang pulong sa kaalam, ngadto sa usa ang pulong sa kahibalo, pinaagi sa maorang nga espiritu, ngadto sa usa ang pagtuo, pinaagi sa maorang nga espiritu. Ngadto sa usa ang mga gasa sa pag-ayo, pinaagi sa maorang nga espiritu. Ngadto sa usa ang pagbuhat og mga milagro, ngadto sa usa pagprofesiya, ngadto sa usa pag-ila sa mga espiritu, ngadto sa usa nagkalain-lain nga mga matang sa mga pinulungan, ngadto sa usa ang paghubad sa mga pinulungan. Apan ang tanan niini ginabuhat niya ng usa ug maorang nga espiritu nga nagbahin ngadto sa matag tawo sa tinagsa sumala sa iyang pagtuo. Okay. So, actually, mga gasa ni Sarwa Kakudis. So, actually, kini nga mga gasa igsuon, nangurot ang demonyo ani. Hadlo kay siya ning mga gasaha. Kung naa kay gasa sa prophecy, kabalugit siya. Diba, ang hungong niya sa mga simbahan, ihang luyahon. So, kung naa ay prophecy, ang prophecy is for edification of the church na siya, pagligon sa simbahan. So, mahadlok ni siya. Basta, in operation gali ang mga gasa sa Sarwa Kakudis, kurog yun ang demonyo. Naaw naghatag sa tuwa. So, muna yung diri, muna yung ni Saul kang Timothy, ayaw yung iniglip ng mga gasaha. Eh, ka na mga gasaha sa spiritual world, sa spiritual warfare, nangurog ang demonyo, nahadlok siya sa imuha. Eh, grabe ka kagamhanan. So, we have the powerful gifts of the Ruach HaKodesh. So, muna itong mga naposes, ha? We have the powerful gifts of the Holy Spirit. Unta, dili ninyo i-neglect. Kay kining mga gasaha igsuon, nagtabang ni siya pag mature ninyo.
Asa man ko na mature? Di ba ko na mature sa gasa sa diverse stance? Asa man ko na mature? Di ba ko sa gasa sa wisdom? Sa knowledge. So, nakatabang kayo pag uswag sa akong kahibalo. Di ba, ginito, good understanding gains favor. Kaya ko na ng mga favor. During sa times nga, grabe na ko ka ipit na ipit, grabe na gid ang pressure sa buak. Pero nganong nakakuha ko mako favor sa Elohim. Kaya ngano man, through understanding, through wisdom, gitultulan ka kun sa imong kinabuhian ng mga puno. Imbis unta nga mo fight back ka sa situation, wala ka mo fight back, nagpaubos ka, favor to nimo. So, wala ba tumuhatag sa ganansya sa imo ha? Ihatag to. Oh. So, unang we have the powerful gifts of the Ruach HaKodesh. Okay, Hebrews 13:5, Matthew 28:19-20. Ibasa. Itugot na inyong pagkinabuhi, walay pagka maibugon, o makontento sa mga butang na inyong gibatunan. Kay siya mingon, ako dili kayo mobiya kanimo, nimo sa likway kanimo. Okay. So, unsay punto diha nga inyuhang nahutan? Matthew 28:19-20. Ibasa. Usa pangadto kamo og tudloy ang tanang mga nasod nga magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Balang Espiritu nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang bisan unsa nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako uban kaninyo sa kanunay bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Di ba diri nag-ingon dia, for he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, Elohim is my helper. I will not fear. What can man do to me? Matthew 28:20-19, nag-ingon dito, and lo, I am with you always, even to the end of the world. Kinsa may nakig-ugan sa imo ha? Di ba ang presensyang Rabo ni Yeshua? So, dili ba day enough? Kung iyang presensya nakig-uban nimo always. Pagkanindot so on, ha? Una ingon that we have the powerful presence in our lives always. So, naa ang presensya ni Rabo ni Yeshua. Presence. So, nakig-uban si Rabo ni Yeshua. Sa imuhang pagpanadbaw, sa imong pagpamuhat, bisag asa ka, nakig-uban siya nimo. So, muna ingon nga, Elohim is my helper. What can man do to me? O, pagkanindot kayo nga, ang presensya ni Rabo ni Yeshua, kanunay nag-uban-uban nato. Nga naman, kung sa man nasa presensya ni Rabo ni Yeshua, number 1 nga nag-uban-uban sa presensya ni Rabo ni Yeshua, unsa? Joy. Sa pagli, peace. Kani igsoon, kining joy and peace. Naalam na si mo ha, tagbaw ng kita. Muna yung kanta, only you can satisfy. Pag ilang makatagbaw, si Rabo ni Yeshua lagi. Okay, number 9. Ug kini mao ang kaubuton sa Amahan nga mipadala kanako nga sa tanan nga iyang gihatag kanako, ako dili kayo mawad-an. Apan mabuhi kayo niini pag-usab sa katapusang adlaw. Ug mao kini ang kaubuton niya nga mipadala kanako, nga ang matag usa nga nakakita sa Anak ug nagtuo kaniya, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug ako mobanhaw kaniya sa katapusang adlaw. Okay. So, unsa itong nahuptan din he? Mao ni siya inyong butang sa helmet of salvation nga one day banhawon gyud tong Rabo ni Yeshua. One day nga nako siyang presence na agi ko eternal life. So, mo gini ibutang sa inyong salvation, no? So, mo ningon diri, we have everlasting life. Oh, ano man duha-duha pa man ka? Actually, ingon dito, John 3:16. Buto lang tang Rabo ni Yeshua, dili ka malaglag. Kung dili, naakay eternal life. Pero karon, ngano pa man gyud nga kinahanglan pa man kitang managbaw sing parasan. Ngano pa man gyud nga kinahanglan pa gyud ni Brad nga kinahanglan pa kitang mo-cooperate pa gyud sa panan-awon. So ang gusto ni Abay Elohim ani, di lang kay everlasting life at mahuptan. Apilan pa pug kanya og everlasting crown. Naapoy corona, naapoy mga ganti. Eh dili siya gusto nga ngali ta dito empty-handed. Mamahor kita kinahanglan pa gyud mahuptan. Gusto niya ba nga ganansyado gyud kay atong pagpauli ngadto sa iyang gingharian. So mo nang sa ginagmay nga mga lantuson, sa ginagmay nga buluhaton gihatag ni sa unta mo cooperate ka kay ato ara mo gyapon ang kabulanan. Ha? So kung ipahutong ang Sabat lami gyud kay katulog. Tenyo, lami gyud katulog ng Sabat. So unsa unta man na pa may gusto nato nga mabulahan pa. Okay, sayang ang puno nga ito akong ina si Mrs. na to.
Bang tuloy gyud ni mga ikusunan og kining child care kay itudloan ba ta ni grandma. Accountable ba yata og dili ko mo tinudloan ni mga couple diri nga saon pag-atiman ang mga bata in Elohim's way. Kay kasagaran natong atiman sa atong mga anak, pamagi man nato sa tawhanon. Wala tay guidance ba unsay wisdom sa pag-atiman sa mga bata. Unsa ni sila pag training in righteousness sa pamaagi sa Elohim. So mo nang sa moa diri kutob sa mga mystery, kutob sa teachings nga gipaabot sa moa. Gusto ko namo nga mapaambit sa inyo ha. No? Unsa nga kadato ang mga dawat ikan kang grandma, amo ko ni ipaambit sa inyo ha. Pero dili dayan ang mahimo, wala gyud manlindasog, wala gyud panudlanan nga mo presentar nga ako'y mo tudlo nila. So ako extra mile na lang gid ni. Kani ako mga sakop, ha? Paminaw gid mo. Kay I don't know kinsa ko niya i-resact sa inyo ha, pero at least naman lang in my part, himo gyud ko sa akong bahin. Actually, sige kung tudloan ni pila no katuig. Balik na gini. Halos ma-memorize ko na ning level 1. Pila ko katuig kaning sige tudlo. Hangtod karang final na ko. So mo na gini. Panapos na gini nga pagtudlo. Okay, naa naman tayo mga recordings ani. So ang nakulangan, review lang mo. No? So the more pag yun mo may nabrihan. Actually siguro daghan sa inyo diri kung matubay study malimot mo. Review lang ninyo. Review lang ninyo sa namoy kuan, cellphone, review lang ninyo. Daghan pa mo makuha. Time will come, sige yung review, no? Lahi mo gani pagtudlo karon, lahi pud nang natinudloan na gyud mo sa balang espiritu, unya ma-confirm ninyo ang inyong nadunggan insakto di ay. Wala gid di ay mo disalign. Align gid di ay tanan sa pamuhat sa Elohim. Okay, Ephesians 6:11. Isulob ang tibo kinagiban sa Elohim aron kamo makahimo sa pagbarog batok sa mga lipat-lipat ni Satanas. Okay. So, usapod ani is we have the full armor to fight the enemy. Okay, so naatay armor. So, okay, daghan pa ni atong we have the full armor to fight the enemy. So, actually, daghan pa ni siya, pero kanila, based lang sa gibili ni Gran mga pagtudlo, based lang po sa maduwag na ako sa inyo ha, mao pa ni siya ay mga basic, pero daghan pa gid siya. Pero, bisag kanina man lang, ang inyong mahuptan, inyo yan with Yeshua, madaogo na gyud mo. Di na gyud mo mahimong pildiro. Daog gyud mo sa gubat. So, next na nga topic is, what is the nature of our warfare? Kung sa nature sa itong pakigubat. Sa ako nang giingon ninyo ha, pinahanglan, apil na mo ng spiritual warfare, dili man po ni pwede nga di mo apil. Kaya unsaon nyo paghuman sa inyong fight the good fight, kung di mo apil, apil gitang tanan. So, nang bantayanan kayo sa warfare ang inyong sight ug ang inyong emotions. Pildi gyud mo basta maglakaw mo sa pananaw, maglakaw mo sa inyong pagbati, pildi gyud mo. So mo nang wala gid laing kadaugan, by faith gyud mo. Ayaw mo magpa-anesthesia gyud mo sa inyong emotion ha, magpa-anesthesia gyud mo sa inyong pananaw. Nang wa gyud mo mabati, bisag daghan na pagsulay ni kuha sa inyo ha, di gyud matarog ang inyong pagsunod ni Yeshua, di gyud matarog ang inyong pagtuo. Padayon gyud mo nga di gyud imubabol ba, di gyud matarog. No nga, gamay lang kuhit, wala nang luod na. Pildi na ka. Gamay lang correction na silog na ka. Pildi na ka. Nalang asdangon gyud na ni matanan. Ha? Ang pag-possess igsuon sa atong inheritance, pinaisugay gyud ni. Ha? Nang gitawag nga be strong and of good courage. Mao gyud nay atong huptan. Amen. So, daghan ni siya nga topic ha, mga gwapo kini siya nga topic. Next is nature of our warfare. Dayon knowing the strategy of our masters. Unsay mga strategy nga gigamit ni Yeshua sa pakigubat sa demonyo. So mga kuan ba kanang strategy o mga tawag sa another word ana mga technique giun sa niya pagbugno ang demonyo. So itudlo ko na sa tuwa. So mo nga mga topic, knowing the strategy of our master, dayon knowing the enemy, who are our enemies. Dayon mga scriptural names in Satan, unsay iyang mga works, unsay iyang mga nindot kini nga topic. No, I hope na magsubaybay mo ani kay kabalogin mo mga sundalo kita ni Yeshua. Mga sundalo kita ni Yeshua. Si Yeshua ang atong pangulo. Tinuod yun na sundalo. Okay, any question? Nabi mga pangutana? So, ato